Hello guys, mayong gabi kanatong tanan ani ana sab ako aron sa padungog sa lain na pud nga topic sa ato karong vlog bahin sa ang mga tambag ni Oldarica Barbas. Kani yung ati Oldarica karon mga guys magpadungog kaninyo sa lain na pud nga tema sa ato karon nga vlog karong gabiyuna by sa mga anak. Maestro, mga anak, igugmaa ang inyong mga ginikanan. Kay sa bisan unsa kamo ilang hatagan. Hinumdumi unsa karon ang inyong binuhatan sa umaabot mausap ang inyong langatan. Mga anak, alang sa kaayuhan sa inyong kaugalingon, mga sugo sa ginikanan inyong pagatimanon. Kamo ilagyod nga panghigugmaon hangtod sa inyong kamatayon. Mga anak, kamo buutan o matinahuron kaninyo ang ginikanan malipayon. Kamo ang ilang kinabuhi kalipay ug paglaom. Mga anak, kini inyong una-unaon. Kamo sa mga gagmay pa sa ginikanan giatiman kamo nila. Karon kamo mga dagko na sila usab karon mga anak una-unaan. Inyong mga ginikanan maoy gamhanan kung sundon ninyo ang kamatuoran. Sila inyong kinabuhi kung kalibutan wala sila, wala kamo tanan. Mga anak, dautan ang inyong ginikanan sa langit kamo iyang gisulayan. Unsa kalig-on ang inyong baruganan mausap ang inyong kalibutan. Mga anak, inyong buhat karon tan-awa sa ginikanan kamo pangutana. Kung sila o nakatuman ba sa ilang makatungdanan diya sa inyong mga. Hinalang ko po to, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ilong mga guys, sinaot nga makakuha kini og pagtulunan sa mga kabataan karon sa ilang mga ginikanan nga wala nay paghunahuna. Unsa karon ang ilang pagkabutan. Wala nay paghunahuna o mga way utang kabubuton sa ilang ubang mga anak sa ilang ginikanan o unsa sila kaniadto o unsa ang ilang pagkabutang karon hinaot nga makuhaan kini o pagtulunan sa mga kabatan-unan karon, no? Ilabi na sa panahon nato nga sa mga new generation. Pero kaniadto og karon mga guys, murag parehas raman ang kinaiya depende lang kung laki sa atong matag usa-usa. Hindi na lang ko ito. Ug daghang salamat ug mayong gabi. Bye-bye.